Hala, diyan na nawag. Nya, lahat mo ng number. Sino sa kaha ni? Biya ko tubagan be. Hello? Hello, sir. Hello, kesa ni? Si Rodi to. Rodi. Rodi Fernandez? Rodi Baldwin? Tunggu naman ako. Nanambal. Lago ko kayo naman. Supaon dito ron. Ah, press? Oh, Ikaw ni? ako na. President Duterte? Si balik. Bugo. Ganun mo. Ano nga na? Mr. President, asa ibon toyo to? Sir, Ako, ewan ko yun. manawag presidente. Hello, paminaw. Paminaw yan. Kailangan mo na tumarong iwakan. Nga do day press. Sorry, nakoy sa press. Nabay pasabot nimo. Sorry, imong kuan press. Sorry, imong lay pulbaan man ko oy. Sorry, imong press imong kuan press toyo. Lakit ang tuyo ko. Okay press. Makinig ka. Napiyataan ko dito sa Lakaniyang. Sa mga libakiro kong staff dito. Pataka mo ka. Balita na sipo. All Kanga mo ka. Ako nabalitaan nga. Managpa mo kuno kang itaya ka. Oh no! ala sir, dugay na mo to sir ay. Nya gani sir. Mga na mo pasaylo to sir. Nabot din sa Malacanang. Pwede nga buta. Abot ganyan nga to sa kuha nga. Katong akong kuan isyo. Naabot na ganyan lagi to rin. Panapay na to rin. Ha? Press? Hello sir. Ikaw, pag tarong, hindi mo na masabta, kanga mo, kuha na mo. Pag mulit kang kuha nga, ipasagpa, ganito kang hindi sara. Hello sir. Actually sir, pinagsisihan ko naman yun. Tapos, alam mo sir, kasi, ano sir, ano kasi ako sir, may cancer kasi ako. Nabigla ako sa, ano ba? Sa, yun na yun sir. Nabigla talaga ako sir. Sorry talaga sir, Mr. President. Lord, kulbaan mo ko ano eh. Uy, paminaw, lagot, paminaw. Press. Unsa to? May offer ko sa'yo. Unsa man na press? Basig mala unsa ko na press oy. Unsa na sir? Unsa man unsa? Naman ko na lunggan po nga, nagbidok ko lang na bunggo ko na yun na suot mo kung politikang. Tuhan na ka. Paminaw kay, ako yung kuha ng mga bangad ka. Gusto ko nga, magigalayon ko na ko karong prilihay. Karong sunod nga eleksyon. Gusto ko bangan ka. Ala press. Tinuod ka, sir mo. Imo kong tabangan karong eleksyon? Sa pagtuon naman ako, pagkakot. Katugay nga itong Sir? nanumpa ko nga mo. Langoy ko sa industry. Ako, umagin ako tuman na. Hello sir. Napagaliha. Napa ko na ka. Andyan ka pa ba sir? Kalag ba namang iwagan sa Rongan namang signal na. Sir, kuan sir kanang akong gamit kasi pak sir. Tarong ka na magkalaki na mo na. Tarong ka. Okay. Tabangan di ka magsusur. Kag mayor ka. Sir, kuan sir, actually akong plano sir, vice mayor man sir, dili man mayor. Kay na naman mo dagag mayor akong katandem sir. Pero pasalamat mi sir nga imo mi suportaan. Salamat kay sir. Sa imong suporta. Ginagawa mo. Well, problema na basta karong maabot nga politiko. Istorya niya nagbalik. Kailan sir? Kailan Mr. President? Ano na lang kay maurot na lang ulo kung butuin tira na load na ko. Hello, kailan President? Kailan Mr. President? Kailan po yun? Salamat President. Tutulungan mo ako. Salamat talaga. Basta ikaw kay. Hello, Pres? Kuha na. Yun na.
Salamat talaga, Mr. President. Tutulungan mo ako sa election, Mr. Presidenta. Lakan niya. Malaking bagay na sa akin yun dito sa Cebu, Mr. President. Natatagbo ako ng vice mayor sa tulong mo. Sige na. Oh, okay. Sige, salamat. Sige. Lo,